Hi guys! Welcome back to my channel, Alma Joy Vlog. We are here in Barangay Sabang, Baybay City, Leyte. Seashore, Dadalampasigan. Unsa pa may ngani-ngani. We are here in Dagat. Unsa man ngani kuya? Kuan. Kamotesi. No, kana. Baybayon. In that seashore. Oh. Well, you know, we are here in the seashore because we are collecting in different kind of stone. So both side, mother and teacher need of support kay ang gamit sa akong anak karon sa pag-eskwela, module man ang iyang gamit. So need gyud ang akong anak og suporta sa nanay kung unsa ang labi na sa iyang panginahanglan sa paglaboratory. Mao na nga ni ami diri nag-collect ni og kalinlain nga mga bato. So sige na, mag-start nami guys og collecting of different kind of stone. Sige. Nakagawas na lang ning akong anak. Nanggawas na naman ning akong anak kay nangita og lain-lain nga mga bato. Ja, naman kuno sa dagat kuno ang uban mga bato. So ni ami diri sa Barangay Sabang, Baybay City, Leyte. Kana. Una karon. Kani. Basig di na naman kitaan ko niya. Muna na karon nagpugi gyud ang inahan uban-uban. Don't forget click, subscribe, like and share. Don't forget click, subscribe, like and share. Don't forget click below. Pindot subscribe, pindot like, and share to my video para updated kayo sa aking susunod na video. Sige na kay basig na kuha diri Tinggi. Tinggi. Kani? Oh, kana. Ayun na diyan. Dali na ako din. Ilamok man kuno mi diri guys. Nay, Ha? Na. Ha? Tai jud na. Oh my god, tai man di ay. Pagpadayon gihapon ni guys og pangita og mga stone kay kulangan pa kuno og usa. Kuan kuno anapog nga bato. Ni ami diri sa diversion road. So mangita mi og anapog nga bato. Uy, asa ka tag ano? Ngadto sa buod kanina. Ha? Adto ka sa buod dito asa pinaka buod nga paingon sa kanipa. So ni mao ni guys. Basta apil na ang nanay sa panginahanglan sa anak. Labi na sa karon nga ang atong gamit module ang pamaagi sa atong pag-eskwela sa atong mga anak. Musuporta gud ang nanay kay kung pasagdan ang anak kung sa ilang buhaton, di kuwang gud og ang project nga ipa sa atong mga anak kung dili ta mo suporta. So magtinabangay na lang gud ta. More gud ang atong pagsabot sa atong anak kay labi na putang nga wapunta kasabot ang estudyante po di po makasabot mao na ni ron kinahanglan gud magkahiusa teamwork both side teacher and parent or mother kay aron matigadyon
eskwela ay para sa ilang kaayuhan, sa ilang kaugma. So, haluyan na lang po sa Ginoo. Kay ang ako, wa man pud ko'y trabaho. Kung way tawag sa barangay nga mga meeting, so makafocus sa akong anak pag follow up sa ilang mga answer sheet kay aron makapas og sa sakto nga panahon. So ngadto ko no mi basin toy anapog kadto mga manguan mig anapog diha sa kuan dinha dito sa board anapog stone. Unsa man ang anapog stone daw limestone? Limestone. Ada ingana sige siyadan mo di ay. Uy kinoo ko kadako aba ani. Limestone. Mao na ni. Ato lamang himuon nga kalingawan, mag-vlog na lang ni. Uy naman nagningi, nagwiwi man si Sir. Tanawag ko siya. Nagwiwi man si Sir. Huwag ka din. Sa man nga anak ko gani, di na anak ko. Kana. Ah, di na anak ko kan. Masad ko kayo. Pura tuwa dito siguro. Tuwa dito. Oh, di anak ko dire. May anak po. Asan mo ito mangitag anak po? Kani, di ni anak po. Natura talis ubos no? Balik ta. Ako dito. Ana ah. Anak? Ay, sir! Agoy, ginuuning atong eskwela, sir. Mangita ko nung may bato nga anak ko, sir. Bato ko nung nga anak ko, di ka namin gaga. Naka, natalino. Maunin ni guys, saka-saka ta sa asagapit. Supportive sa kaayos sa akong anak. Doon magbuutan ba sa nini kabilig. Bilig na raman hidaan. Kumaon na talino. Day kamuti. Mag... sige. Duha raman pod ka piece. Ayun na kay basin ilan ang gitanom. Ilan ang gitanom. Nakaagay kamote. Sa cute ko. Basin og ilan ang gitanom.
kuan ko. Nakaiingon. Sige. Okay guys, don't forget click and subscribe my channel, Alma Joy Vlog. So, bye-bye. See you soon on my next video. Supportive mother.